Hi guys, kumusta? Mayang adlaw. Karong adlaw itudlo na ako sa inyo unsaon pag-track sa location sa mga tawo gamit ato ang Messenger. Pero bago ta mag-start, disclaimer sa kaning video for educational purpose only lang ni siya. Gibuhat ning video kay para aware mo kung buhaton ni sa inyo Manggod na kaingon sa mga tawo kung gina-track na ba ta nila or wala pa. Pag i-send ni sa inyo so makabalo na mo nga gina-track mo sa isa ka tawo. Ang sapatong ginahulat, let's start. Una na toon ato tag browser. Miskan unsa nga browser, i-open ninyo. Tapos search mo miskan unsa pod nga image nga gusto ninyo. Optional na rin siya, depende ninyo. Ako ang i-search diri kay example Mobile Legends. Mobile Legends ang ako ang ibutang diri. Mobile Legends logo. So maning gawas adto sa image. Kung man sa image na ko dire, kaning i-long press lang ninyo ang nakita ninyo. Pag long press ninyo sa picture, i-copy link ninyo. Slita lang, kung wala inana share. Tapos copy link. After sa na-copy link, diretso mo sa IP logger. Need ninyo og IP logger app. I-open na to. By the way, ang IP logger makuha din niyo siya sa Play Store guys. I-search lang ninyo, magawas na mga 3 MB ra na siya guys. Okay, next step is dito na to siya. Tapos mo na ito makita. Sunod, image URL ang ato ang pisliton. Pag pislit na to magawas dayon ni siya So katong gi-copy na to nga link sa picture, diri na to i-paste. Tong press lang tapos paste. Okay. Next pisliton na to create. So muna ninyong makita. Next na itong buhaton, ato ta sa logger domain. Gato nyo sa logger domain, makapili ta na unsa to ang gusto pilion. Optional na ninyo guys, kung asa di ma-detect. Kuha dire YPSO akong pilion. So click na ko ning YPSO. Sunod, ato ko sa extension. Yes, extension. Pili pon mo diha unsa inyong gusto. So kay picture man ang akong i-send, akong pisliton dire JPEG or JPG. So muna na. Pag kumana na, i-copy na lang nako. Pislit ako to. Pag kumana ko copy, gawas ato ta sa Messenger. Diri sa Messenger, i-search lang nato kinsa atong gusto i-track na tawo. Kung asa siya ron. Example, kani ako isa ka cellphone. Sindan ako siya sa link Potech vlog. I-send na ko ning link, i-copy paste na ko kato kung gikuan sa IP logger, i-copy. I-send ako na send na. So mao ni ang makita nila. Normal lang. Kung wala ka kabalo unsa na, di ba ma-curious ka, so pisliton nimo na siya nga link. Pag pislit na nimo nga link, o dahil ni imong makita nga image. So normal lang kayo siya nga image, gi-send na ka nga link, pag tanaw nimo mao ra nimo makita. Wa makakabalo, so imo ra pud siyang i-exit. Balik ka sa Messenger. Pero di ito wa ka kabalo, na trace na dai ka. Siyempre, makapangutana jud ta gyud sa matapag trace nga igura man natutog i-click ang link. So, ang answer diha, balik ka sa IP address. Click na to na ang IP address. Diri sa IP address, slito na to ning statistic. Pag-click na to, diha ma-track ato mga ma-track lang nga location kay katura mga tawo nga nag-open ato nga link. Katong gi-click nila. Katong gi-send nimo nga gi-click nila nga link, gi-open nila. So, matrack sila ato diari. So mauna ni siya. As for 10:42 AM na detect ang akong location Philippines. Tagig na nakabutan di kay siya accurate kay tungod nakagamit mo ko og VPN karon. Mao ang na-detect niya tagig ra. Pero actually na jud ko sa Mindanao ron. Ang nakadelikado ani niya na trace ang imuhang location kung asa ka tungod sa pag-click lang nimo sa Messenger nga link. So unta nakatabang ni sa inyo namoy nabala na ni nga video. By the way, salamat day kayo sa pagtanaw o sa akong 25 ka subscriber. Kung bago pa kani ay kalimot like ug subscribe sa akong channel kung nakatabang ni sa imo Maura, babush.